Hello mga higala! Maayong gabi kaninyong tanan. Welcome to my vlog, Ate Irene Vlog. Nya karong gabi una mga higala na ganina kay nakagawas in town ang mga piniriso. Kagawas mi ba kami? Kami duha sa akong anak kagawas mi. Murang bi taon mi piniriso diri sa balay. Dayon nagpalit mi og face shield kay para dili na mi nakaini makuyaw-kuyawan ba nga mo kuan barato ra kaini mga higala ay nami makuyawan maglakaw-lakaw nya mag-face shield na mi dara mag-face shield na ta mauna ni among face shield mag-face shield na mi mo kuan kanang maglakaw-lakaw o tagsami sa akong anak. Ani amo ang facials. Unya, kaloy sa Ginoo nakapalit na gyud taon ko sa kadugay panahon na ko pangandoy niya. Di lagi in taon mi kalakaw, wala jud mi nakaadto og laing dapit, laing tindahan. Diri lagi taon mi sila lapu-lapu. So karon nalipay kay ko kay naa di ay stocks nga tripod ang dito among palitanan no nya barato ra kaayo ay salamat sa kabarato. Dara tripod nanakoy selfie stick no makakuan na jud ko dara baratuhon lang mga higala kay wa man tay ka-afford og mahalon. Nara ay. No. Sani mao ba ni? Mao di Ito totoo na ring light. Wala lang ko atong na ring light kay kuan man kanang namon lang. Ato sad no pila to. Wala nga dili ni ma sakto. Wala ay. Ato na bining testing di adto. Nara. Ayun, may huwata kay magkuan na. Anak ya. Nya dayon. Nara. Diri ilugpit akong cellphone. Please, isa ka cellphone ako. Apps. Nara. Ano malagpot ra ba daw itong ko? Mga na daingi. Nya dayon. Naasad ko nung hangita ani. Taas. Na, pwede na ko magkuan. Pwede na ko mag-coverage o kasal. Kasal, bunyag. Unsa pa? Nana chukoy ko. Nana jud coverage ko kasal dito ba? Tapos kuan. Tapos maga. Di ara. Ilak. Ano ba ni? Yes. Inig ka. Wala na kuan mga higala ha. Wala na execute. Pag anda mo diha. Kay ako na manguntak ninyo o kuan. Manguntak na ko kasal ani. Ako na rin kuan sa inyong kasal bi. Coverage. Yan ang mga higala. Mauna ni akong kuan kanang kalipay. Mupo pa kong kalipay. Unya, mag-unboxing pa ko sa akong mga ukay-ukay. Mupo tang kay kalipay. Mani mga higala ang ako ang napalit ganina sa ukay-ukay. Pero limpyo man sa dilang ukay-ukay. Kuan man na nila. Ila man ang dry wash. Mangguro na nila daan. No, sa Fabulosa.
Ato ikon, wa bi ako bayris pabilosa ha. Nara. Sa kantidad nga pila? 20 pesos. 5 ka buok 100, no? 20 pesos. Kisay makasakar ani. Makasakar. Kisay makasakar ani. Kanaha 20 pesos. Napagyod 20 pesos. Nara. 20 pesos ra. Maong waya 20 pesos. Yeah. Naapagyod 20 pesos. Pila na to? Tulo. 20 pesos. Kinsay makasakar ani. Humot man ilahang kuan. Cute kay tanan, no? Ihatag ni nako. Ganahan man gud mi ani jud niya nga. Ganahan jud mi sa iyahang style, so among gipalit, pero dili na masakto namo. O kaning short nga dalang sayal ang sani. Look kay style mga higala, awa na po. Sayal nga naibukton. Tanawa asa ka ana sayal nga naibukton amot unsa ani? Ana siguro ni tubangan mag-ana na din siya. Uy, nice kay no? Pero kinsay makasakar hala, sige sakar mo ani. Ganahan man ko sa mga unique nga style. Unique man gud ilang style. Nya kani dili na ni 20 pesos ha. 120. Sa kantidad nga 120. Nice. Napagyod. Short. 120. 120. 120 ang lubot kana napay butonis. Ang atubangan Indot kaayo. Dili siya kuan mahigala na murag siya kanang tini short tinis o kuan ba diri pinabuka gamay. Pinabuka diri. Mao ni mo. Daghan na makasakar kasakar sa akong anak. Nya dayon jacket. Mao nga jacket. Nice kaayo. Muratag ko ni ba? Pina-cowboy. Nice, nice. My daughter love this so much. Sa kantidad nga 120, 120 pesos ra. Maka-jacket na ka. Matambala na imong katugnaw. Pero wag yung makalupig aning 20 pesos. Liman ka ani sa kantidad nga 20 pesos na kay sayal. Nindot pa kay style 20 pesos ra. 20 pesos only. 5 ka buok 100 pesos. Dayon wow, t-shirt. White t-shirt Uniqlo sa mga anak ha 120 ra. Uniqlo murag mga mga dool 1,000. Pero sa kantidad nga 120 dito sa okay. Dili okay naman dito kay gamay ra mang tao, social distancing gihapon sila. Di sila pwede dili nila pasudlan og daghan. Mao ni Uniqlo pang formal kay pinatuok-tuok sa liog. Og ang ha? Favorite niya. Og ang pinakanindot kay style mga higala. Ganahan jud kay mo ani. Kari sa tas lubot. Ang lubot na siya ay bulsa. No? Sayal niya sayal dili short. Atubangan is pero ang nakanindot good niya mahigala is layer. Layer siya layer. Na siya
na asyay kuan diri. Unique kay style lagi. As in, ganahan jud kay ko. Ganahan kay ko para sa kong anak ha, dili para nako. Kay sus Ginoo ko. Magukdan intang tag kuan ani irong buang. Narao. Para sa kong anak. Nya sakto pud kay niya. As in, sakto kay sa kong anak. Pinagisi-gisi. Pero wala gyud siya gisi nga kuan. Wala jud makita nya ang pinaka kuan unique man gud siya style narao. So mauni tanan akong na palit sa among paggawas sa among pagkabuhi karong adlaw. O nakahibaw na ba sila sa price? Wa pa sila kahibaw sa price sa ako ang tripod. Nindot kay nara akong tripod ay. Ayaw. Ang bibi. Nayan ta ay baga. Lagi bro tong sus. Matukling lang dayon ni ba? Ano akong tripod kay nag-order mi sa kuan ba Shopee wala pumihatagi wala may delivery kay wala daw stocks. So ana man sila stocks karon pa bud mi ani ka kuan na sila stocks. No? Sa kantidad nga kuan gini siya. Ito na. 500 kapin. Amot pila to yung kapin. 500? Dayon, 480 na lang ang hatag. Dayon, slash pag yun. 380. 380 pesos. Sa kantidad nga 380 na nakay tripod. 380 ha. Maunay kantidad sa akong tripod. Sige, bye mga higala. Maora to. Dito na ko akong video. Daghan kayong salamat. Please like and subscribe. Bye.